Unyahan mo duty na ko pag ampis sa mga silingan diri ha kay daghang kay manyakis dire. Pag-amping sa trabaho ha, dili mababae. Chicks boy ba kay ka? Si chicks boy, chicks boy ko pero ikaw na bae. Ay sus, mayroon mo sa istorya. Taysahan, murag blooming malagi ka. Siyempre han, kada dili ka nimo biyaan, kapisa ka biya. Ayaw nagkisahan basig maanad ka. Unya mo duty na ko amping dire. Agad! Saan na siya? Uy! Bang! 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 Nalay kaya, nag-usap ka diri. Unsa man dato ilang ginaingon? Nga nana daw kay bana. Halaya, wala ti ka na ingnan yang, ana ko ibana. Pero, sundalo. Nya ni palangkan ka dayon. Siyempre ya, nanagot sa ko ang ATM. Dapat nakabalo atong pamilya nga naminyo na ka. Pero ya, basig dili mo dawat sa kumbana. Kok lagi asa yung bana be, sumbagay min duwa be. Nakita to, kita tanaw na to gisa isog tre. Ngayon na may pang babae diri nga dili man yakuha. Hay siyang kabit na po ni ba? Na tanawa be, dapat mangita kag tarong lalaki tanawa, nangabit na. Kunya bakla, gwapo kaya itong kauban nga sundalo, no? Tinutin, gwapo ka siyang matatin, tapos gwapo ka siyang ilog. Sinito kay itong bakla, lamig kay glaw. Tinuod, gwapo siya siya ay. Kunya nagusta naman mo ato. Wala na, nag-talking stage lang. God. Pwede ko mo tao talking stage lang, Jude mo ay. Tara, muna na tayo ino. Mo nung bana be. Oh ya, mauna ya. Pagpariban ko niya. Pagdali. Hoy, Brad, ano ko dilbay ta magstorya ta? Usa rin problema to, Brad. Ikaw ang bana sa kumangod? Ako, Brad. Ngano day, Brad? Dapat nanangit unta ka sa amo adaan bago no pakaslan. Sard. Uy, Grabe kay isog ba? isog pa si mo, Sarge. Wa ka kaila kung kinsa me. Mga sundalo. Wa ko lamo sa sundalo mo. Ayaw ya, relax lang ya. Isang makabutas magutre. Tanaw na to sa isog sinyo. Di sa sundalo mo, wa ko nanok sinyo. Ya, ma. Han, pag-amping han, init kay gulo si kuya. Ay naunsa naman kahan. Before ko nimo nasawa sundalo ko isog ko. Kita ka ni Armalite. Kung pusulon ko na yung kuya, patay na yung kuya. Bakla, nakalimot kong dalagbala. Sorry ya. Atik naman to. Bala di ay. Kung tinuod ka nga nahigugba sa akong mangod. At balay, pamalaye. Han. Pumalay ta sa inyo ha. Di ko gusto mamatay. Tuman na bakla tuman. Dali! Dali! Istorya si mama ba? Dali! Istorya si mama! Ma! Nanang bakalan bing-bing mo! Sunod! Mayong buntag te. Saka ba? Istorya si mama! Han, istorya si mama Han. Sorry, bakla. Kay nanay mong parcel. Pagtalo mo! Pila tanan. Di na parcel ma! Baan na ng bing-bing ma! Boss, pwede magstart tarong? Di ko komportable na higdas nanay. Saka! Sunod! Unatin, unatin. Mayong buntag. Ma! Ma! Ayaw guniti ma! Guniti! Miga, ingana dyan imong mama. Muna na dyan na si mama. Dugay na siya naglubog. Ti, kayong sa ti. Kabilar ka na, yung aibag sa baga na kayo. Kana si mama! Nagulat! Trana! Kanot mamatay! Oo ba? Dugay na naglubog si mama. Nagulat na siya kinsa iyang pasahan. O sa ipasa, miga. Oh! Kaon sa mo! Merinda sa mo! Unsa na? Uy, pangaon mo. Kaon mo ba? Kaon mo ba? Oh, igo to makatin na. Ulo uy! Kaunten, kaunten. Ganahan mo siya ani kay nagasangyop niya. Kaon mo! Gusto mo ito nga pagkaon? Nak, gigapay na ko. Pagulat lang ma ha! Nangita kami kinsay kapasahan na. Available good siya, willing siya na. Kuya yung pagyan na bakla, ay pagyagagad diha. Ikaw akong piliyon, kay ikaw ang bana sa kumangod. Ay, salamat sa John ko. Ako gyud? Ako gyud. Oh, ikaw, kay ikaw ang bana sa kumangod. Tin, lain na, uy. Okay ra na bakla. At least dili ka mamatay. Mamatlak na dun ko. Oo, okay ra na, uy. Dili pa ko gusto mo kaog-tao, Tin. Gusto ko magkana, uy. Te, mayang buntag. Bliss ko, te. Ikaw tong bana sa akong anak. Ako to, te. Naman daw kay ipasa nga gahom-gahom, te.
ikaw mo dawat ani. Ay, dili ako, te. Nay mo dawat ang ate, kay ilaro po na ako. Dawatan ni. Salamat, ani, te. Di na di ka makantos, te. Busugan ako bakla, oy, nasa itong nga karne. Basta. Busit ka ba ka? O sa dami kayo pakaw-tawa? Kuhan, tulong na sa lawakwak. Ay han, mga parinti na muna. Busit ka bakla! Busit ka bakla! Amping team! Tiger kay ka!